Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod naman pinakadagko ug pinakulaing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sheila Vergara Rubio. Real Sorotse, live gikan kini sa GMA Davao Complex. Enkwentro tali CIDG ug notadong grupo sa mga kriminal sa Sultan Kudarat, Maguindanao. Miresulta sa pagkamatay sa 13 katao. Atong sayron ang detalye sa live report ni Argel Relator. Argel. Tama ka na, Tek. 13 ka mga personalidad ang patay lakip na ang usa ka pulis. Diyang isilbi unta ang warrant of arrest sa usa ka kanhi chairman sa barangay Limbo sa lungsod sa Sultan Kudarat, probinsya sa Maguindanao. Kinsa giilang sakop matud pa sa usa ka notorious nga talusan group. Mao kini ang aktwal nga pinusilay dihang gironda sa CIDG BARMM ang balay ni kanhi barangay Limbo chairman Pendatun Katutalusan duol sa National Highway sa lungsod sa Sultan Kudarat, probinsya sa Maguindanao nga nagsugod alas 3 sa kadlawon niadtong adlawng Sabado. Naka full battle gear ang mga pulis ug dunay mga tangke diyang mihimo sa ilang operasyon. Taod-taod migawas ang usa ka babae ug bata, kinsang gigawas sa mga operatiba gikan sa maong balay. Isilbi unta sa CIDG ang upat ka mga warrant of arrest ug search warrant batok kang Pendatun, Dato Abdullah Katutalusan, Bembi Talusan ug ubang kaubanan alang sa kasong double frustrated murder, robbery ug homicide. Matud sa CIDG, misukol kuno ang mga suspect nga miresulta sa dugong engkwentro kung asa 13 ang namatay, lakip ang usa ka pulis. Upat usab ang samdan sa maong hitabo. Notorious kuno ang Talusan Group, gipangunahan ni Abdullah Talusan sa Sultan Kudarat, Maguindanao. Nalambigit kini sa serye sa pagpumusil, illegal drugs trading, carnapping, robbery o extortion sa lugar. Ang maong operasyon gitawag nga Oplan Pagtutugis, Oplan Salikop ug Paglalansag Omega nga milungtad og 5 ka oras. Tek, ilang napatayang pulis nga si Police Staff Sergeant Elinol Pido o sa ka-SAF Trooper. Ug patay sab ang target nga si former Barangay Captain Pendatun Katutalusan kauban si Dato Abdullah Katutalusan, Dato Bembi Talusan ug laing siyampa ka mga personalidad nga sakop sa kining ginatawag nga Talusan Group. Tek. Daghang salamat, Argel Relator. Pagpatay sa duha ka mga tao sa Lambayong Sultan Kudarat Province, may kalabutan kuno sa onsehan sa iligal nga droga. Gani usas mga biktima nakuhaan pa og iligal nga droga. Ani ang detalye. Ang gulong way kalabutan sa onsehan sa iligal nga droga ang ginatutukan karon sa investigasyon sa kapulisan sa pagpatay sa duha ka tao sa Lambayong Sultan Kudarat.
Adlawng Biyernes, gipamusil sa riding in tandem suspects sa barangay poblasyon sila Teng Sali ug Ismael Mamaluba. So marami mga motive yan eh. One of the motive lang is yung drugs na drug cases. Kung nagkaroon ba ng unsayan sa droga sa kanila, or may personal grudge ba, or depende kung paano sila nagkakatransaksyon ng drugs. Sumala nilang bayong Mayor Ferdinand Agduma, usa sa mga napatay nga si Teng Sali, empleyado sa munisipyo, kinsa nagpositibo usab sa drug test. Isa yan na positive, kaya tinanggal ng dati ko yan sa munisipyo. Pero nung ako naman ang mayor, pinakausap sa akin ni Councilor Popo Trescinto, dahil tao nga nila yan, na ibalik sa trabaho, ayun, binalik ko naman. Nakuha usab sa personal sa Soko atol sa postmortem investigation ang 57 ka mga pakete sa gituang shabu sa usa sa mga napatay. Also, they were able to recover, based on the pagka-crash ng crime scene, 57 sachets of possibly commonly or what we call as shabu. Noon po, talagang medyo drug clear na po tayo. Pero nung medyo lumuwag po yung sitwasyon, parang yan, naglalabasan na naman yung yan. Kaya nga po, na palagay ko, hindi pa rin po naghihinto yung mayan. Meron pa rin po. Ako, si Real Soroche, para sa One, Mindanao. Usa ang patay sa sunog sa Cagayan de Oro City. Atong sayron ang detalye sa report ni Cyril Chavez. Live, Cyril. Yes, Real, usa ka senior citizen nga Canadian national ang patay human wala kini makagawas diyang miulbo ang kalayo sa iyahang gipuy-an. Patay na diyang maabtan sa mga personay sa Bugo Fire Station ang Canadian national nga si Joseph William Tweedy sa 69 anyos human maapil siya og kasunog diyang miulbo ang kalayo sa iyang gipuy-ang pad o kwarto sa Zone 3 Barangay Bugo, Cagayan de Oro City. Bandang alas 7:40 sa buntag, nakadungog kuno ang mga residente sa lugar nga dunay nangayo og tabang diyang miulbo ang kalayo. Nawag yung silingan dia. Buto ron, aso na. Oh, nawag di yung mga tao din. Sunog dia. Ito ba yung indicator, tawag na ko. Abot din sila. Nawag di bumiro. Pag-abot sa kabumbirohan, gipalong gilayon ang kalayo sa kwarto sa biktima. Hinungdan wala na kini mekanit sa ubang units. Gituwang wala makagawas ang langyaw tungod masakiton na kini. Usa sa ginatan-aw nga hinungdan sa sunog, mao kuno ang nalimtang sigarilyo sa biktima. Kinsa kanunay kuno manigarilyo sulod sa kwarto ni ini. Anaa sa 240,000 pesos ang danyo sa mong sunog. Medyo halos nasunog na siya pero may nalampod kay na-confine ang kalayo sa sulod ra. So wala nakatabok sa pikas nga pad. Dahil nagpalga na ninyo ang patay. Oo, Wala na natabang, sir? Wala na ginatabang. Sumala pa sa landlord sa biktima, sobra tuig nang nagpuyo ang langyaw sa iyang girentahang unit ug wala kini ibanay sa Pilipinas. Niadtong buhi pa ang langyaw, nakikordera na ang landlord sa CSWD ug Embassy sa Canada aron matabangan unta siya sa pagpauli sa Canada. Tungod masakito na kini ug dili nakalakaw. He is out of mind sometimes. He cannot control himself anymore. The way I observed, that's why I reported it to Canadian Embassy in Manila, that this man needs embassy assistance, etc., etc. Real gidala na sa purinarya ang patayng lawas sa biktima kinsa ipailawom sa autopsy. Gipahibalo na sab ang embassy sa Canada sa nahitabo sa biktima. Real. Okay, daghang salamat Cyril Chavez. Dakong bodega og daw sa sunog sa Davao City. Samtang ang tunga sa milyon nga cash nga wala maapil og kasunog, gi-turn over sa mga bumbero sa Tag-Iyan ini. Ano ang report ni Jandy Esteban? Baga og itom nga aso ang misugat sa mga bombero dihang girespondihan ng sunog sa Bangoy Street, Barangay Tomas, Monteverde Senior, Davao City, alas 6:36 Domingo sa buntag. Ug daw ang dakong bodega, di inaapil og kasunog ang mga motor parts ug uban pang stocks nga mokabat sa kapin 10 million pesos ang kantidad. Dali nga napalong sa mga bombero ang kalayo, rason nga wala na kininikanit sa kasikbit nga mga establishmento ug kabalayan. So ang ato ang findings nga nagkaroon og electrical ignition due to loose connection. Og sense nga matud pa na adoy naka file nga mga stickers sa katong portion katong intense na ang init due to loose connection katong mga stickers nga nasa duol mao'y
giuna og ignite. Luyo sa sunog, gipakita usab ang pagkamatinud-anon sa mga bombero sa Davao City Fire District. Pinaagi sa pag-turnover sa kapin, 500,000 pesos nga cash ngadto sa tag-iya sa bodega. Ang kwarta na palgan sud sa usa ka kwarto sa maong bodega nga wala maapil og kasunog. Dili angay nga maguna-una og dautan tungod kay kami o ang mga bombero giswelduhan sa atong gobyerno ug angay lang nasuklian nato og sakto og tama nga serbisyo ug gihinaot nga ang among gibuhat makahatag og inspirasyon sa uban pa natong mga kaubanan. Ako si John D. S. Esteban para sa One Mindanao. Mga nasunugan sa Barangay Peña Plata sa Samal Island nanawagan og tabang. Ato ibalik si John D. Esteban. Kapintulo ka dekada na nga nagpuyo sa Purok 3A, Barangay Peña Plata, Samal Island, si Nanay Lilia. Apan sa usa ka pamilukan, naabo ang ilahang gipundar nga balay, human masunog ni atong nakalabayng adlaw. Ngam problema siya, gumikan dili na sila makabalik sa gipuy-an, gumikan girantahan lamang nila ang yuta. Busa na nawagan si Nanay og tabang, ilabi pa nga wala sila'y kabalhinan. Taman usa ka bulan lang sab daw sila pwede magtiner sa evacuation center. Pero kung isakitan ko sa libati ba nga, sunog ang kuha niya. Inahanglan dyan mi nga, agyon mi balay. Kay matod pa sa mga istorya, private mangguna siya. Niya, dili daw mi tagaan. Wala usab na salbar nga gamit, gawas lang sa pipila kasinina ang pamilya ni Jinky May Absede. So, kailangan dyan na mo ka ng relocation gani ma'am. Kay dili naman mi makabalik sa among gipuy-an din ha karon. Parenter lang man mi diha. So karon unsa pa may panginahanglan ninyo dinhi? Mga essential goods kanang mga alcohol, face mask, kay mao na importante. Pagkaon. 8 ka pamilya ang apektado sa insidente. Electrical overload ang hinungdan sa sunog. Mostly ang nakapuyo dito, dili man siya unsa residential area siya, no, mga land, mga household owners sila, walay mga informal settlers. So there is no need siguro for a relocation site. Hinuon gawas sa mga pagkaon, nakatakda nga muhatag og cash assistance ang LGU sa mga nasunugan. Kauban si Mel Colmenares sa kamera, ako si John D. S. Esteban para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Gipakanaog sa Davao City LGU ang mando kung asa nakalatid ang mandatory implementation sa Safe Davao QR sa tang establishmento sa Dakbayan. Ani ang report. Giklaro sa Executive Order No. 2 Series of 2021 nga ang tanang opisina o establishmento required nga muskan og QR sa tanang individual nga mosulod silang buhatan. Apan kini gawas lang kung ang opisina dili enclosed o wala sa sulod sa struktura nga dunay atop ug bungbong nga sama sa ambulant vendor, sari-sari store, bakery, palengke ug bang pangsama sa nahisgutan. Ang building nga dunay ubay-ubay ka opisina o tindahan sa sulod, sama sa malls, hospitals, commercial complex, mamahimong dili muskan sa entrada, apan ang individual stores ang required nga muskan sa DQR. Mandatory ang scanning sa DQR, kinialang sa contact tracing o kinihugot nga masugdan sa tanang establishmento sugod Pebrero 3. Alang sa mga dunay problema sa ilang DQR, nagmuntar og helpline ang kagamhanan pinaagi sa pagtawag sa mga numero sa telepono nga naka-flash sa TV screen. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Dili una idayon karong tuiga ang kasulugan sa Dagkut Festival sa umaabot nga kapistahan sa Nuestra Señora de Candelaria sa Cabanatuan City sa Agusan del Norte. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi ni ining report. Zamboanga, Sibugay ang dunay pinakadaghan og aktibong kaso sa COVID-19 sa Zamboanga Peninsula Region. Ikaduha ang Zamboanga City nga dunay 125 ug ikatulo ang Zamboanga del Sur nga dunay 119. Matod sa DOH Region 9, sagad sa mga kaso gikan sa komunidad ug locally stranded individuals. Nakigalayo na ang DOH 9 sa LGU alang sa pagpugong sa pagsaka pa sa kaso sa COVID-19 sa maong probinsya.
Miabot na sa 307 ang total COVID-19 cases sa Zamboanga, Sibugay. 151 ang active cases, human 147 ang naayo na ug 7 ang namatay. Sa Cabadbaran City, kanselado una karong tuiga ang kasaulugan sa Dagku Festival sa maabot nga kapistahan sa Nuestra Señora de Candelaria sa Pebrero 2. Sa post sa Cabadbaran City LGU sa social media, tungod kini sa pandemya, apan dayon ang search for Miss Cabadbaran pinaagi online. Samtang nakatakda sab nga i-lockdown ang 15 ka barangay sa syudad sugod Enero 30 hangtod Pebrero 3. Kini aron malikayan ang pagbisita sa katawhan atol sa kapistahan. Ipatuman sab ang liquor ban sa syudad. Sa Caraga Region, 5,787 na ang total COVID-19 cases. 703 ang active cases, human 4,830 ang recoveries ug 254 ang namatay. Sa Davao City, usa ka 1-month-old baby boy nga taga-Buhangin ang nagpositibo sa COVID-19. Nakasinati kini og sintomas niadtong January 16. Samtang sunod-sunod nga nanguna ang Davao City sa dunay pinakadaghan og new COVID-19 cases niadtong Sabado ug Domingo nga ana sa 151 ug 99. Samtang ikaupat kini niadtong Biyernes nga ana sa 79. 10,974 na ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City. 1,479 ang active cases, human 8,990 ang nakarecover na o 505 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, duha ka healthcare worker ang nagpositibo sa COVID-19. Usa ka 58 anyos nga babaeng taga-Ipunan kinsa usa ka rescuer staff ug 28 anyos nga babaeng taga-Kanituan kinsa usa ka nurse nga pulos nagtrabaho sa JRBGH. Misa ka na sa 3,256 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. Dunay 383 active cases, human 2,710 ang nakarecover na ug 163 ang namatay. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. NPA surrendering nga kanhing estudyante sa UP misuporta sa pagwagtang sa UP DND Accord. Samtang UP Mindanao padayon ang pakigbisog alang sa ilang katungod ug seguridad. Ania ang report. Mitingog na ang giingong mga kanhi NPA ug estudyante sab sa University of the Philippines kabahin sa pagwagtang ni Defense Secretary Delfin Lorenzana sa 1989 UP Department of National Defense Accord o kasabutan kabahin sa pagsulod sa presensya sa puwersa sa gobyerno sa universidad. Nagtuo sila makatabang kini aron mapugnan ang pag-impluwensya kuno sa komunistang ideolohiya ngadto sa mga estudyante. Through government-initiated stakeholders engagement, UP students will be saved from incessant radicalization conducted by legal fronts of CPP. And lastly, this will also preempt any student anarchism and tendencies of civil disobedience from radical students inside, the minority radical students inside the education institution. Dili lang kuno UP, apan halos tanang state universities sa nasod nasudlan na kuno sa presensya sa CPP-NPA. Dini usab sila kuno nagapang-recruit sa kalihukan. Sa among tan-aw kinahanglan gyud nga ang government stakeholders kinahanglan mo engage in different universities and colleges nationwide, not only UP, kay ang infiltration manggod sa CPP dili man lang nato makita sa UP. Sa gipagulang statement sa University of the Philippines Mindanao sa ilang social media account, usa kuno kapag atake sa academic freedom o institutional autonomy sa universidad ang pagwagtang sa kasabutan tali sa DND. Dili kuno basta-basta ibaliwala ang kasabutan tali UP o DND. Magkayusa kuno sila aron depensahan ang ilang katungod. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Pipila ka lugar sa President Rojas, Cotabato ang gibaha niadtong Biyernes sa gabi. Samtang nagpabiling localized thunderstorms ang makaapekto sa pipila ka lugar sa Mindanao. Naperwisyo ang pipila ka mga residente sa mga low-lying areas sa President Rojas sa Cotabato Biyernes sa gabi. Base sa pagpanubay sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, labihang naapektuhan ang barangay Tuwael ug Labuo kung asa misulod na sa kabalayan ang tubig baha. Doon na usay natalang pagbaha sa Magpet ug Antipas. Hinoon mihubas ra gihapon ang tubig human sa pipila ka oras. Base sa pag-asa, wala sila nabantayan nga cloud formation nga posibleng mahimong low pressure area. Apan giawha gihapon ang tanan nga magbabinantayon gihapon sa lakat sa panahon. Walay major weather system ang makaapekto sa atua dinhi karon sa Mindanao apan padayon gihapon ang mga localized na mga thunderstorms, most especially pag moabot ang hapon ug ang gabi.
Karong adlawa makasinati kita sa panalagsang pagdagom ngadto na sa manag-umon nga kalangitan inuban na sa mga isolated or mga patak-patak lamang na mga pagbundak sa ulan, kilat ug pagpanalugdog. Ito ang GMA Regional TV, 1 Mindanao. Pari sa Malaybalay City, Bukidnon, ang gipatay humang gipusil sa mga wala mailit armado. Samtang sa Balingasag, Misamis Oriental, laing biktima sab ang samdan humang gibanhigan sa madong mga sospek. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Patay na ang paring si Father Rene Regalado diyang naabtan sa otoridad daplin sa karsada sa sitio Paling, Barangay Patpat, Malaybalay City, Bukidnon. Sa investigasyon sa kapulisan, nag-inusara ang biktima nga mibiyahe sakay sa iyang SUV padulong sa Carmelite Monastery diyang nahitabo ang krimen. Sa pag-imbestiga sa SOCO team, nakita nga dunay samad pinusilan sa ulo ang pari, bunog sa walang mata ug daw gigapos ang iyang kamot ug tiil. Na-recover sab ang usa ka 45 caliber pistol duol sa ulo sa biktima ug nakaparada ang iyang SUV duol sa crime scene. Nasayran sab nga si Father Regalado nag-atubang og kasong rape sa Lanao del Norte. Ginaimbestigahan pa sa kapulisan kung may kalabutan ba sa kaso niini ang motibo sa krimen. Dili na to may bawan kung rider ng tandem kay base doon sa pagkandak namo ng investigasyon, gigawas naman siya sa sakyanan. Malamang wata kabalo kung gisabayan ba siya sa yang sakyanan o unsa pod ang gamit na mga bitawi vehicle sa mga suspect. Araw. Kuha kini sa usa ka netizen atol sa shooting incident nga nahitabo sa Barangay Waterfall, Balingasag, Misamis Oriental, bandang 1:30 Biyernes sa hapon. Makita sa video nga nagbuyod sulod sa sakyanan sa barangay ang biktimang nailang si Romeo Tagum, residente sa Barangay Kamuayan. Nasayrang partisipante usab kini sa Peace Dialogue ilawom sa End Local Communist Armed Conflict kon LCAC program sa gobyerno. Tulo ka basiyo sa 45 caliber nga pistola ang na-recover sa crime scene. Natabang dayon ang biktima o gidala sa Northern Mindanao Medical Center ug luwas na kuno ang kahimtang niini. Padayon ang pagsubay sa otoridad ug kung may kalabutan ba sa iyang pag-apil sa LCAC ang motibo sa krimen. Adunay usa ka lalaki dito mismo sa multicab sa lalaki nga nakakalo, naka-sweatshirt ug nakasuot og face mask. So kalit ni na musil tirumpo mismo ang maong biktima. Ako si Cyril Chavez para sa 1 Mindanao. Sa General Santos City, duha angol human gibanggaan sa usa ka motor ang bisikleta sa food delivery rider. Samtang nahuli kamusab ang pagkatumba sa laing motor human nakaligis og iro. Si Argil Relator alang sa dugang detalye. Nawadaan sa iyang panimuot kining rider sa motorsiklo human kini matumba dihang maaksidente ni atong Domingo sa hapon sa Barangay Dajangas East sa General Santos City dihang gibanggaan ini ang bisikleta sa usa ka food delivery rider. Nakalukso ang rider sa bisikleta apan ang natumba ang motor ug naparok sa kalsada ang rider nga tigulang. Pangos sa nawong ang naangkon sa tigulang, maayo na lamang nga aduna kini suot nga helmet. Hinuon dali kining gidala sa ospital. Hindi mo na malala. Sa kay galing? Sa Pupong Kagikan? Samtang, sa pool sa dashcam video ang pagka-highball ni ining motor rider diyang iyang naligsan ang usa ka iro sa Barangay Conel, General Santos City. Samtang gisubay ni ini ang maong kalsada banda 2:00 sa hapon atong Sabado. Kalit niya mitabok ang iro. Hinungdan nga wala niya kini malikayan ug iyang nabanggaan. Natumba ang rider, maayo na lamang kay pangos lang sa tiil ang nahiaguman ni ini ug wala usab na unsa ang back rider ni ini. Dali silang natabang sa tricycle driver nga nakaagi sa maong lugar. Ako si Argil Relator para sa 1 Mindanao. Paghinumdom sa ikaunom nga death anniversary sa Special Action Force o SAF 44 Commandos, gipahigayon sa General Santos City karong adlawa. Ang report ni Cyril Chavez. Gipahigayon kaganinang buntag ang wreath laying nga gipangunahan ni PRO 12 Regional Director Police Brigadier General Michael Jan Dubria kauban ang mga kabanay sa namatayng SAF Commando
nga si PO2 Roger Cordero o Police Major Ryan Pabalinas sa Police Regional Office 12 Headquarters sa Barangay Tambler, General Santos City. Sila PO2 Cordero o Major Pabalinas mo'y duha sa 44 ka mga SAF commandos nga namatay human nakaengkwentro ang mga teroristang grupo sa Mamasapanaw, Mindanao niadtong January 24, 2015. Sakit lang kuno gihapon alang sa mga kabanay nga mahinumduman ang nahitabo sa ilahang mga minahal. Honoring the memories of my son and 43 other SAF members, may we will cherish their heroism and bravery that will serve as a guiding light to those other young generations. I will never be prouder of anything in my life. I have no doubt that my son still has my back wherever his spirit is. Dili kuno malimtan ang kabayanihan sa SAF 44 Commandos nga namatay sa pakigbatok sa terorista aron lamang mapanalipdan ang katawhan batok paninorismo. Just like this SAF 44, we offer our lives, we offer our time, and even if we put our lives in danger, we do it because we have a duty to serve, to serve and protect. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Lauman nga sa Hunyo nin tuiga ipahigayon ang groundbreaking sa tulay nga magsumpay sa Davao City ug Samal Island. Kung mahuman ang maong proyekto, ibalhin na sa Talikod Island ang operation sa ferry boat. Ani ang report ni John D. Esteban. Sa higayong mahumana ang pagtukod sa Davao City Samal Island Connector Bridge Project. Ibalhin na sa May West ug Davao ferry boat ang dungguanan sa Talikod Island kung asa magdugang usab og biyahe paingon Pantukan, Samal Island and vice versa. Lauman nga sa Hunyo ning tuiga ipahigayon ang groundbreaking sa tulay. Sa na-receive na ko na info, they will transfer to Talikod, the Kaputian Talikod Island route. In fact, giistorya na nila ang barangay na kung asa sila mudunggo. Nag-request na sila og mga resolutions for them to enter the area. Nag-mention po sila diri sa may tagpupungan to Pantukan area na magbutang sila diya. Ning baguhay lang, napirmahan na ang kontrata nga $400 million project tali China ug Pilipinas. Upat ka lane ang tulay nga dunay 3.86 kilometers ang distansya ni ini gikan Davao City padulong Samal. Toll-free usab kini, but pasabot, libre ang muagi. Samtang ginapaspasan na usab ang pagresolba sa issue bahin sa pagsupak sa pamilyang Rodriguez. Kansang resort ug ang kinaiyahan sa palibot maapektuhan sa proyekto. Kabalo ko na ay mga legal problems kaya na may nag-oppose. But I think naanatay gi-submit na request sa national to have it expropriated. So paghulat punta ato what is the action of the national government. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Sobra 99.2 million ang COVID-19 cases sa tibok kalibutan. Sa Pilipinas, kapin 514,000 na ang nagkasakit ug sa Mindanao halos 45,000 na ang dunay COVID-19. Misobra na sa 99,203,000 ang nataptan og COVID-19 sa tibok kalibutan. Kapin 54,756,000 na ang nakarecover ug sobra 2,129,000 ang namatay. Samtang 1,581 ang bagong COVID-19 cases sa Pilipinas karong adlaw. Busa kinatibuk ang ihap, 514,996 na. 29,282 ang active cases, suman 475,422 ang recoveries ug 10,292 ang namatay. Ug sa Mindanao, 44,983 na ang dunay COVID-19. 5,660 ang active cases, human 37,580 ang naayon na, ug 1,743 ang namatay. Founder sa Regen Marketing nga si Paul Auditor gihukmang guilty sa kasong large-scale estafa. Base sa gipakanaog nga desisyon gikan sa RTC Branch 2 niadtong January 21 ning tuiga, guilty sa large-scale estafa si Regen Marketing founder Paul Brian Auditor. Gisentensyahan si Auditor nga mapriso sulod sa napulo hangtod 14 ka tuig o gimanduan nga bayaran ang mga complainant niini sa kantidad nga 8.4 million pesos.
Gipangita na sab karon sa otoridad ang igsuon ni auditor nga si Carl Dexter Auditor ug usa ka Romel Wabina. Ang Rygen Marketing usa sa madakong kumpanya nga nagpatuman og Ponzi scheme kung asa libuan ka tawo ang nabiktima. Usa ka chicken station ang pato karon sa mga Davaoenyo tungod sa gina-serve nilang boneless chicken nga pang world class kuno ang lasa. Ato kining tilawan sa report ni Argil Relator. Mao kini ang chicken station sa Matina, Davao City nga nagaserve og siyam ka variations sa Korean-inspired fried boneless chicken. Pipila sa patok nga flavors mao ang Korean yangnyeom, garlic, lemon glazed, spicy barbecue ug uban pa. Sayon lang ang proseso sa pagluto ni ini. Una, ibabad ang manok sa harina nga gibutangan og secret seasonings. Dayon, iprito sulod sa pipila ka minuto. Ug para sa finishing touches, i-dip ang fried chicken sa special sauce. Sumala sa tag-iya nga si Jefferson Uy, gusto niyang ipatilaw sa mga Davaoenyo ang susamang inilang chicken station nga tulo ka tuig nang patok sa mga taga Luzon. Ang chicken namo is formulated in Korea jud, and we kanang among ingredients sa Korea gid gikan. Suwak sab kini alang sa mga chicken lovers nga dili na gustong mukaon sa gawas. Sanglit, take-out counter lang kini. Busa, patok gayod para sa mga kanunay nga on the go. Something new siya, and also sa pandemic na to karon, dili gani kayo magawas sa balay, so more on take-out or delivery me. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Lami kayo. Mga kapuso, way puas ang among paghatod og balita. Bisitahin ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw polahi sa mga dagkong balita sa nagkadaang rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katumulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sheila Vergara Rubio. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.